So hi guys, welcome back to our channel. Among buhat doon kay among iayo ang ligid sa bag. So atong anhe atong kuya. So let's go. So guys, mato na to sa gawas kay mag-ayo na to sa bike. Init kasoy. Init kayo guys. Dara. Ang bike. Asa man ang ligid? Asa man to? So maoning ligid guys ay maoning gipalit sa Shopee. So tarang guys, bike guys. Gidaan pa ni siya. Ubanan ni siya na amo ni ayohon ni Papa. Amo ni iayo ang ligid niya na. Mo din ang ligid guys, oh naguba na. Sa una pa ning bike kani. Amo na ni ayohon ni Papa guys. Ngiyo. Ako na ni trapuhan. Nani na siya guys. Di man guys, imo man ako ano guys, imo na abot ang tubig. Ato siya trapo guys. So guys, diri lang may guys kay ladong kay dito kay init man kayo, so magsugod na may ayo. Tara si Papa. Morning. Mag-ayon na ta guys. Mag-ayon na. Tabang ka. Morning ligid kay side. Morning ligid. Kung manghugyo guys ay sige duwa. Dili ay. Ito na yung magiduwa chad. Kung kiduwa kay Na, tarang motor guys. Tara. dan kanya kung kidubong. Unsa man na? Ang katong burag snake nagamakatong Itong snake. o katong tena guys. Guys, magduwa din ang motor. Duwa tag motor. Ato tinawon guys si Sudan. Ako din tig-assist ni Papa guys. Ako si Chan. Di nungsod guys. Sud. Yan, nasud na. Nasud na siya guys. Ang usa na po guys. Ikuha na ay kanang ikuha na ng isudra. Ikuha na ni Papa. Kapit na masud. O kasi excited kay kung mo bike. Ako po guys. Excited na ka mong bike eh. Ito yung bike din, gamay. Hindi kakuyam eh. Kakuyam eh. Diba? Kakuyam eh. Ina ka use? Oo. Hindi, ato ning ko ano. Dagan. Okay na guys. Ipahangin na na. Hangin na nung ligid guys. Mahintag walay buslot na yung interior nga itong pinalit. So, swaya na to guys. Pagahi na. Mana. Tara sa guys. Mana. So guys, itaod na ni Papa ang ligid. Guys, ako na itaw ng ligid guys. Yan na itaod.
Teori, di ka kumawa teori. Itindak, mga ganay mo ha. Oh, na siya, sige. Nalikto. Sige, straight. Kumawa naman ka, balance. Tindakin na lang. Sige, sige, let's go. Patong, na, liko. So guys, mag-practice si Chad. Ang teori og bike ako una practiceon kay si Chad. Ato. Hello. Hello. Bukan teknik. Ada practice ko eh. Are you ready? Dili na gyud ko. Dili na. Taro nga. My turn. No. Hey, that's not fair. I like to do that. Again. Dari ba niya? Ano? Tatras, sasa. Okay. Okay. My turn. No. Wait. Wait, maybe ako kaya ako sa ako muna. Ay, ako sige. Wait, may kasangyan. Another one. Ang usa lang sa iandam ya dagan dayon. I-balance ng usa ka tiil. Itukod ng usa ka tiil kana. Okay, let's go. See? See? Okay. Iandam na ng tiil ang usa ayaw sa patong kana. Let's go. Oh, see? Kung ako na ka?